Job Kapitulo 9. Si Job mitubag, nakadungog na ako ni anang tanan kaniadto. Apan unsaon man pagdaog sa tawo batok sa Dios, unsaon man sa tawo pagpakiglalis kanya. Sa libo ka pangutana niya walay makatubag bisag kinsa, maalamon og gamhanan kaayo ang Dios. Kinsa may misukol kanya og nagmadaugon, sa walay pagpasidaan tay ogon niya ang kabukiran og gunobon niya sa iyang kasuko. Gipalinog sa Dios og gitay og ang yuta, gyugyug niya ang mga haligi nga gisukaran sa kalibutan, mahimong pugnan sa Dios ang adlaw aron dili mosubang, og ang mga bituon aron dili namodan-ag, walay nagtabang sa Dios sa pagbuhat niya sa langit, sa pagyatak niya sa buko-buko sa libyatan, sa langit gibitay sa Dios ang mga bituon, ang kabo. Ang Orion, ang Pleiades, ug ang mga bituon sa habagatan, dili ta masabot ang mga dagkong butang nga gibuhat niya ug walay puas ang iyang mga milagro, miagi ang Dios apan wala ko siya makita. Sakmiton niya ang gusto niya ug walay makapugong kanya, walay makapangahas sa pagpangutana kanya, unsa bay imong gibuhat. Walay pagkapalong ang kasuko sa Dios. Laglagon niya ang iyang mga kaaway nga nagtabang sa dragon nga si Rahab, busa-unsaon ko man pagtubag kanya. Bisag wala ako'y sala, maoray akong mahimo ang pagpakiluoy sa nagsumbong kanako nga maora usab ang akong maghuhukom, apan bisag pasultihon niya ako. Dili ako makatuo nga patalinghogan niya ako, gipadad-an ako niyag bagyo aron pagwatas-watas kanako. Bisag wala siya'y kapasikaran sa pagpaantos kanako, dili ako niya paginhawaon, gihimo niya ang tanan aron paantuson ako. Gamiton ko ba ang kusog? Pugson ko ba ang Dios? Ikiha ko ba siya? Kinsa may mutaral kanya ngadto, dili ako sad-an, ug matinud-anon ako kanya, apan ang akong kaugalingong mga pulong naglaglag kanako, ug ang tanan kong isulti daw nagtulisok kanako, dili ako sad-an apan dili ko ka naigsapayan. Gipulan na ako sa kinabuhi. Ang tanan wala nay bili kanako, sad-an o dili, laglagon kita sa Dios, sa dihang moabot ang makalilisa nga kadaot, katawan niya ang hinanaling kamatayon sa tawo nga walay sala ngadto sa mga daotan. Titugyan sa Dios ang kalibutan. Gihimo niyang buta ang tanang maghuhukom. Og kon dili ang Dios maoy nagbuhat ni ini, kinsa man di ay, tulingan ng labay ang akong mga adlaw, kay wala sila makakita og kalipay. Sama kini sa matuling nga sakayan, sama katulin sa usa ka agila nga misakdap sa usa ka kuneho kon mopahiyom ako aron paghikalimot sa akong kasakit, og kon tarungon ko ang akong panagway og magmaya ako. Muabot kanako ang kahadlok tungod sa tanan kong pag-antos, kay nasayod ako nga gipakasala gayud ako sa Dios. Sanglit giisip man sa Dios nga sad-an ako, nganong maghago pa man ako. Bisan pagmanabon ako, itambog gihapon ako sa Dios sa gahong mahugaw ug bisan gani ang akong bisti hugawan kanako. Kon ang Dios tao pa lang, tubagon ko gayud siya, adto kami sa hukmanan aron mahusay ang among gikabingkilan. Apan walay makapataliwala kanamo, walay makahukom kanamo, hunongon unta niya ang iyang pagkastigo kanako, ug kuhaon unta niya ang akong kahadlok kanya. Unya musulti ako sa walay ko kahadlok, ay dili ako ingon niya na sa sulod nako.